From the 7,107 islands of the Philippines comes our sun-kissed warm congratulations to Hope Channel's newest milestone. We are proud to be a part of the Hope Channel team. This is the Lord's work. He will carry us through. And Team Philippines is with you all the way. To the worldwide ministry of the Hope Channel, Mabuhay! Bagong adlaw, bagong kinabuhi, ug bagong gasa nga may dalang kalipay ug kadasig. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bag-ong kahigayunan. Kahigayunan, nga panggaon, mupangga, magmalig-on ug magmalaho tayon. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadan-ag kanimo o kanako, ikaw ug ako, naga Panimaya panimaya sa sa kabuntagon. kabuntagon. Usa ka gabi, usa ka tuig ang nilabay. Taliwala sa kangitngit, hinungdan sa kawadon sa kuryente. Nahisgutan sa mga Hope Channel volunteers ang posibilidad nga magahimog bagong programa nga magahatod og positibong mga balita ug bag-ong paglaom diha sa kahanginan. Ug tuod man na konsepto ug namugna ang programang Panimbaya sa Kabuntagon. Bisan taliwala sa pagsulay sa pinansyal nga butang, nagpadayon sa gihapon ang paglaom nga ang Ginoo magapadala og panalangin sa bagong programa. Ug tungod sa tinguha nga mahimo ang programa, mihimo og inayon-ayon nga set ang mga volunteers ug dinhi nahimugso ang bagong panaghigalaay. So I'm from Lagonglong. A good friend of mine, Remy, told me that Hope Channel is in need of volunteers. So I decided to join. It was actually a script writing workshop when I joined ko. And then at the end of the day, nahuman of course, and then gitawagan ko para ma-host daw sa Panimaya sa Kabuntagon. Curious ko and at the same time very interested. And then family close na kami in Sigida, walay kurat. Lami na kayo ang among panaguman. So, I'm here. Nagdugay ko sa Panimaya sa Kabuntagon ug sa Hope Channel. Isip ko sa ka-volunteer. Bag-ong panaghugpong sa nagkalain-laing mga personalidad nga mihalad sa ilang alawiton. Nakatagbo og bag-ong paglaom nga giduyugan og matinabangong kasing-kasing. I was trained to believe that God is in control of everything. So when we started at Panimaya sa Kabuntagon, wala gid mi maski piso on hand to start with the program. We started collecting those old sofa, old throw pillows, and old picture frames. Giset na mo siya, kami-kami lang. Wala mi contact nga set designer because we don't have money. But then through the collaborative effort of the Hope Channel volunteers, nagka-come up mi og usa ka set nga ingon pa nila inato lang. But then we are so thankful that God has sent an angel to Hope Channel and they supported Panimaya sa Kabuntagon, which results to our new set
and nakahatag na po mi og breakfast para sa among mga guests. By then, we just started cooking our breakfast with Clarence and Tawing. And karon medyo nakaginhawa na gamay, yun, ana po yung mga supporters nato para po makahatag ta og breakfast para sa ato mga guests. Nakasaksi og mga panghitabo nga makapahinuklog. Nakatagamtam ug kagulanan apan pulihan dayon sa kalipay. I am very happy to be part of your Saturday mornings. By sending your greetings, you made us all inspired knowing that you are there with us. Cagayan de Oro City is too far for me to travel after my working hours in Iligan City, but knowing that I have contributed something to media evangelism, this instead became my comfort zone. Og dinhi nahimugso ang usa ka bag-ong pamilya. I'm so busy at my work sa tibok nga semana, kapoy kay sa imong mga trabaho, sa akong trabaho niya. Pag-abot og weekend, malipay ko nga pagkauma, pagkasabado sa buntag, panimbaya siya na live, makarelax, makawala sa kakapoy. Niya panganhin ako sa Hope Channel Studio. Ganahan ko sa akong mga kauban kay mga joke, mag-joke mi, malipay, makawala sa imuha nga kakapoy, makawala sa imong mga problema sa tibok nga semana nga imong nagian. O makaduol og relasyon ngadto sa Ginoo, makatabang sa uban. Tinguha niining programa ang mahiusa kamo mga kahigalaan sa sayong kabuntagon sa adlawng Sabado para duyog natong dayigon ang atong Ginoo. Dinhi lang sa Panimbayan sa Kabuntagon. Tungod nini ako pagpasalamat o pag-congratulate sa kinatibuk ang staff sa Panimbayan sa Kabuntagon tungod sa mga bulawanon nga mga buluhaton nga gidulot niini sa ato katilingban. Happy anniversary o hinaot daghan pagmahimong matabangan, mapanalanginan ang Panimbayan sa Kabuntagon isip usa sa mga local shows sa TV25 Hope Channel, South Philippines. Congratulations, Panimbayan sa Kabuntagon. Og karon atong duyugan sa pagsaulog sa pinakaunang anibersaryo sa Panimbayan sa Kabuntagon. Ang pag-abot sa Panimbayan sa Kabuntagon og usa ka tuig, usa ka ekstraordinaryo nga butang. Tungod kay wala mi nagtuo nga moabot mi og 1 year. Apan ang Ginoo naghatag og blessings og kini nagpakita lamang sa iyang mga pagtabang sa matag usa kanamo. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart I worship you. All I have within me, I give you praise.
Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Ihatag ko, O Diyos, ikasing-kasing ko. Akong kalagi mo, o ikaw ang kinabuhi. Ginoo kong putli, ikaw ang handog ko. By ang pagsaulog sa atong unang anniversary. And of course, we glorify God. We are nothing and we can do nothing without Him. Ug amo sad mong pasalamatan sa inyong pagsaulog o pag-memorize sa atong Panimbaya sa Kabuntagon theme song. Gihaguan ug mas gipanindot pa og gipalauman namo ang inyong suporta. Yes, mga higala diri sa Pilipinas ug sa abroad, we are talking about the latest and the new Panimbaya theme song. So sing with us. Humanang kangit-ngit nagatabon, sungalay siguro nga kagabiun. Ang Diyos na nuktok
Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Again, we are grateful to Sweet Heaven Seiko for giving life to the song, and of course, Christian Gulfan for the music arrangements. You guys made our PSK theme song happen. Thank you so much, praise the Lord for that. Basta lang yun, libre o kaya sa grupo tungod yung ihatag mangod kini nga gasa. So, iuli lang po, buhaton lang po anang kanina. But again, pasalamaton mi sa inyo. And of course, sa laing bahin, ato pong pasalamatan ang atong mga viewers nga kanunay nagtanaw sa atong program, sa atong show. Yes. Nagtabang o improve ang atong show. No? Daghan na batang sayob sa una. Anyway, here's the video. Ato ning tanawan. Anniversary sa Panimbaya sa Kabuntagon. Happy anniversary Panimbaya sa Kabuntagon. Nganong gatanaw ko sa Panimbaya sa Kabuntagon tungod kay naa man gud siya moral lesson, murag sa recipe pa naa siya all in one. Pwede pod ka makakuan og moral aspect, spiritual og dili lang kana, especially na ay portion nga kung yung ganahan kanang murag hatag siya og advice man siguro kanang Dear Panimbaya, makakuan magugana nag-lesson especially sa kabataan karon. Kaganahan ko sa Panimbaya tungod kay nagpasabot na nga ang atong mga atong mga kahigalaan nga nalayo sa ato wag gid sila malimot pa ay lagi tang nahinumduman ug mo nga ila tang naamay Panimbaya dito nila ipaagi na lang kay dili man layo man di pagin lang sa Panimbaya aron nasab sila kay day ko kalimti sa akong mga igsuon, akong kahigalaan, maday ko maulimti nila kay. Salamat nga Ginoo naghatag nato nining Panimbaya sa Kabuntagon aron mapukaw tagikan sa atong katulugon ngadto sa atong pagtuo sa Ginoo. Panimbaya sa Kabuntagon. Happy first anniversary, Hope Channel. May God continue to bless you and guide you in this noble endeavor. You serve as good inspiration for all the humanity to do good. Happy anniversary sa Panimbaya sa Kabuntagon dinhi sa atong Channel 25 sa Cagayan de Oro. Kami nagpasalamat gyud kaninyong tanan nga nagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon ug kamo ang among nahimong inspirasyon sa pagmataog sayo. Yes, talking about inspiration. Ang atong mga kapaglaom, kini sila sunod gayon sila sa atong harana sa Kabuntagon. Yes, madasigon sila charm sa pagmata sa Kabuntagon ug maminaw sila sa harana sa Kabuntagon. Ug karon atong madunggan ang Shining Herald alang sa ilahang nindot nga alawiton. For dwelling on the things, dwelling on the things, for all my discontent, I repent. For dwelling on the things beyond my power to change, the chains that hold me back. I will go on my past and leave behind me. I am its name, His mercy and His love, His joy and His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go I give up the bitterness and hate, the blaming man and fate, for all my discontent, the guilt and pain
I empty from my cup so God can fill it all with peace and sweet content. And I will go on my past I leave behind. I gladly take His mercy and His love, His joy and His peace, His strength, sweet release. I know He is and I am His, and I will go on my past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy and His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on. Go Ang pag-ampo para nako aron adunay kaluwasan ng akong kalag. Para nako ang pag-ampo bililhon hadol ka sa permis sa Ginoo o kanunay kang nagtimaan sa iyang dako nga kasing-kasing kung wala siya wala kay mahimo. Siyempre mag-ampo ka para matagaan ka og jutay grasya o dako bang grasya. Ang para sa ako, ang pag-ampo, it's a relationship between God and the human. That's the only time nga makahatag ka og thanks sa Ginoo og kanak mo siya usa na siya nga makapalambo sa imua as a person because adunay gahom sa pag-ampo. Sa Let's Pray Cagayan de Oro, may kauban ka. Matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes alas 6 sa buntag. Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't need to pray alone. Uban sa imong prayer partner, Hope Channel. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Happy anniversary. Happy anniversary sa Hope Channel kanang Panimbaya sa Kabuntagon every Saturday. Kanang hinaot pa untang kanang mao nga kuan ilang programa magdugay gina mutaas man na bulang hungtod sa hungtod. Kanang ang Hope Channel usa magpadayon na kay nindot kay sa tanahon kay naang kuan kala kanang makakuan ta sa bahin sa kuan sa Ginoo kanang pulong sa Ginoo. Kay daghan man kayo kog matun-an. Kanang mubaka jud ko sayo kay para makatanon jud ko sa show kay para makalearn na pod ko og lain-lain nga lesson sa inyo o kanang mga Bible verses nga akong makuan sa kanang Panimbaya sa Kabuntagon. Congratulations Hope Channel, Southern Philippines, at sana ay tumagal pa ang inyong program at marami pa ang inyong matulungan sa hindi lamang sa south part of the Philippines kundi sa buong Pilipinas na nangangailangan ng tulong niyo. Akong pag-ampo nga magapadayon ang programa hangtod sa pag-abot sa Ginoo, daghang mga tao ang mabulahan. We are extending our congratulations to the first year anniversary of Panimbaya sa Kabuntagon. So keep watching Panimbaya sa Kabuntagon from Besa Family again. Happy first year anniversary. One of the best things that happened here on Panimbaya sa Kabuntagon is to witness different individuals who are gifted on music. Yes, mga kapaglaom, dili ginato malimtan. Usa, layo pa kay ni siya gigikanan. Walay lain da. Si Darix Blue
alang sa iyang talento sa saxophone. So nasa karon? Nasa karon, layo pa kay ni siya kanan. So let us rejoice for this is the day the Lord has made. Og atong kaubanon ang atong bisita gikan pagdamaw, right away. Yes. Derek's Blue on his special music. Sa Panimbaya sa Kabuntagon, among gikalipay ang paghinumdum sa mga segments nga nakahatag og inspirasyon. Sama sa Call It a Miracle. Kung imong ginday ng taha sa imong kinabuhi, naagi ng Ginoo mangita ang ginagpamaagi nga tagaan ka og milagro. Probably usap po siguro ma-inspire, mahimot ang inspiration sa uban, especially katong mga nagsakit sad nga
dili gyud kanang mawala no paglaom. Sa ilang mga advice, ako yung gituman kay nagtuog gyud ko nga sa ilang advice, doon na gitay kaayuhan nga makuha. Nagpakita bang while naglutaw-lutaw ko sa tubig nga wala akong mga anak na duha. Gitugyan na Ginoo sa Ginoo ang tanan. Hinaut nga ako makapadayon gihapon sa paglalanggan. Because of the trials na nahitabo sa ako, akong wala pa ang Ginoo, wala pa ang miracle. Maybe patay na ko. Yung nang Ginoo sa Mateo nga kumutawag lang mo sa ako, iyang ihatag. Is that your hotline at mga panahon? Oo, mo na akong ginagamit. Pagtagpo ninyong duwa nga dunay milagro nga nagpaypiani. In all my life, adyo ko nagtuo nga siya ako ang mahimong asawa. In that place nga, remote kayo. What made your conversion miraculous? I did a project, an art project, about debunking the Christian faith. And then sort of showing how weird Christians are. And it turned against me. And God surprised me. God surprised me big time. And now I'm a Christian. That's a miracle per se. Nalipay kay may ipadagan gyud mi sa Ginoo, pero ang amog yung gikalipay kay iya gyud gi-prove nga iya gyud ming tao. Mga talagsaong kasinatian sa pagtabang. Ma'am, ano nag-come up man mo ani nga foundation? Para lang gyud gihapon sa pag alagad sa atong mga mag-uuma halos sa agroforestry man gyud ta. Every time makita sila og sundalo, makaingon sila nga ay secured ko karon, walay daw tang mahitabo ka nako tungod kay ana ang sundalo sa ako. Wow. One of the basic right of a child is education. Yes po. Mahadlok ng ato mga magtutudlo-mutudlo unyang sulat tuad dito. So nakita nila ang pagkasinsero. Mga giya sa kalampusan. Your formula to success. God graces you or God gives you His blessings even if you deserve it or not. What is this thing that until now you are still praying for it? Changed me into a man. Give me a manly voice. Hard work. Hard work. Wow. Dapat open-minded ta. Open-minded ta, maminaw ta sa atong kung kinsay kapalibot sa tuwa. Dapat unaw-unaw nimo nga dapat ka miskila kay wala kay kwarta. Kasi sinabi ng Panginoon yan, apart from me, you can do nothing. It's so simple. Apart from me, you can do nothing. So if you rely on your own self, on your own strength, sasabit na po kayo, papalpak na kayo. Sigurado yun because our God hindi po sinungaling yan. Totoo po yan. Mga impormasyon nga makapadasig. In 1 year mission, unsa man kadako kalainan sa uban nga mga missionary work. Isa ra man gyud atong tumong, and that is to share the love of Jesus to everybody. Nakahimo gihapon sila sa pag-stand sa ilahang faith, sa standard sa ilahang belief, at the same time nagyapon sila ministry along. Nagpakabana gyud ug nagsuporta sa mga programa sa atong barangay. Wow, that's great. To be more closer to God. We can remember na si Andrew, gidala niya ang iyahang brother si Simon Peter to Jesus' feet. Design gini siya para kini ang mga sugilanon sa kinabuhi nga tipik ug kabahin sa unang tuig sa Panimbaya sa Kabuntagon. Individual nga nahimong nga nakapahimong maundanon sa unang tuig sa Panimbaya sa Kabuntagon, mao'y nahimong inspirasyon aron kami magpadayon pa sa pagbuhat sa mga butang nga makapalipay diha kaniya. Mao'y kini ang nahimong pabilo sa ato ang tanan nga kung ang kinatibuk ang pamilya sa Ginoo maggagahin og panahon diha kaniya, we all will be happy. Choose you this day whom you will serve, but as for me and my house, we will serve the Lord. Choose you this day whom you will serve, but as for me together as a family, we join hands together, lifting praises to the Father above.
Son. We've chosen together as a family to serve Him forever, knowing nothing else will matter in time. We've made up our minds. Through the heat of the day, we will join in the fight till it takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve Him, we will serve Him, we will serve Him, for He is worthy. Serve Him, we will serve Him, we will serve Him, for He is worthy. Just you this day, tell me who will you serve? Let nothing stand in your way. Give the praise it deserves. As for me and my house, we will serve the Lord. Through the heat of the day, we will join in the fight till He takes us away, till our faith becomes sight. As for me and my house, we will serve the Lord, the Lord, the Lord. Panimaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Rulaine Camarillo. Good morning, Pastor. Sayo sa Kabuntagon, kita nakihinabi sa mga tao nga gidihugan ug kaalam alang sa pag-ugmad sa atong espiritual nga aspeto sa kinabuhi. Pagkaon ni mong brain, magunoon na kag mayo, mo produce gina o kining nabuwan is mayong panglawas. 4 days after sa pag-hit gyud sa Pablo, ang mga churches nga wala maapektuhan ni adto gyud ayon ni-respond. Ang angayan mahimong impact sa usa ka church diha sa community ang ikauswag sa kinabuhi sa mga tao. Dili lamang sa pag-uswag nga ekonomika, kundi pag-uswag sa ilang moral nga pagbaruganan. Actually, din sa to sa Pilipinas, medyo less known siya or maybe unknown sa uban. Yes. Pero sa uban nga mga dapit nga ang Kaya pa ko kabalong ingon na nga ang trust services nga programa is very well known. Malipayon ta kanunay mo na gusto sa Ginoo pero ang atong kaaway opposite ang iyaha. Ngadto na sa uban, neglected sila. So diri siguro kumuduol sila sa ato, dili nato sila mag-neglect, matagaan nato sila panahon. Ma-feel ni mo ilang i-feel. Yes. Kaya ang edad sa tao, maro na magpatigulang niya. Okay? So ako, I am 73 years old, but I don't feel I am 73. Mauna na siyang imong giingon, no? We manage our time, i-balance na to. No? There should be balance always. Okay. Kanig yung verse nga probably one of my favorite verses. Kiningingon nga remember your Creator in the days of your youth. Yes. Kailang magbuhat ta sa iyang kabubuton, dayon malipay ang mga tao nga imong gitrabahoan, nga imo sila maserbisyuhan. Dili lang kay napili nga Pangulo, kundi mubuhat gid sila ingon nga mga pinyalan sa bulaton sa Ginoo. Wow. Nga ang labidirin, mugahin yung time Yes. sa matag simana nga mag-atog yun sa palibot. Wow. I-share nila si Jesus, sumala silang hibawaan. Ang atong mga kaigsunan dito sa Iloilo, mabtikon, makugi, mapisan sa... Ang sa akin lang, gusto ko maglingkod sa Panginoon. We should always aim to live longer.
good health is dependent upon good habit and good diet. Don't expect anything if you are not doing something. Ang among tambag sa mga Ipukaw kita ginikanan is sa mga tupiko just to love their nga undanon. children. Okay. Give Mga them pahinumdom time, the nga sa character of kinabuhi God atong in one gikinahanglan word. But this ang word pag-amuma sa atong includes Ginoo. a lot of Mga aspects. pahimangno And I will describe uban that. sa pag-awhag God nga sa is kanunay love. kita mahimong andam sa tanang panahon. Ang mga ministro nga maoy nagsilbing pampadasig sa matag nakasala usa. ang usa ka tawo sukad nga magduda siya sa pulong sa Ginoo. Dinhi sa panimaya sa kabuntagon, among kitagaan og pagtagad ang mga kabataan nga adunay talento nga gihatag sa Ginoo diha kanila. Atong i-welcome si Miss Jade Casanos para sa iyang talagsaong talento. The Widow of Nain. It was a long night, sitting beside my only son's bed, praying that God would spare his life. He was my only son, and being a widow, my only hope for my old age. Without him, I would have no means of support. I would be vulnerable, a target to those who preyed upon the defenseless. I prayed that God would spare my only son, the way he spared Sarah when Abram, in obedience to God's command, prepared to sacrifice him. I listened in the darkness as my son struggled to breath. As his breaths became more shallow, fewer, then ceased, I called out, "My God! My God! Why have you forsaken me?" My cries pierced the night and brought my neighbors. By dawn's light, the entire town knew. I had become like Numai, a childless widow. And like her, I had no daughter-in-law who would care for me. I was alone, so alone. As 6 strong men carried my son's body to the gates of Nain, a man named Jesus stopped the procession. "Don't cry," he said, gently touching my shoulder with one hand as he reached out to the coffin with his other. "Young man, I tell you, get up." Hope flared to life. My son sat up and began to speak. His power is made perfect in weakness. The pallbearers set the coffin down, and Jesus helped my son rise. As our arms wrapped around each other, the mourning of the crowd turned to joy. They glorified God, saying, "A great prophet has risen among us, and God has visited his people." My son, who was dead, was now alive. I wept tears of joy. I poured out my thanks to God. Truly, our God is a God of power and compassion. Those who hope in Him will never be ashamed. Panimaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Rulaine Camarillo. Panimaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Rulaine Camarillo.
kini ang bahin sa inyong Saturday morning nga makapahinuklog tungod kay kita makarelate sa mga suliran sa kinabuhi nga gipadangat sa atong mga higala ug labaw sa tanan upahinumdom kanato nga sa matag problema adunay Ginoo nga andam mo salo sa tanan ug matuupay sa atong mga kaguol. Pinili ka na eh. Para nako, agi man putang mamatian ta, agi man putag mga trahedya. At first, lisod kayo isang dawato, no? Pero sa ngadto-ngadto makaingon mo nga, after all, wise pagid ang Ginoo. Nag-counsel ang Bible sa mga single, do not commit fornication. One of the ways nga magkasuod mo plan an outing or kung dili ikaw ang magplan, kung na sila'y plano nga mag-outing sila, join them. Tanawa sa imong kaugalingon kung unsa man gyud imong tumong tuyo nganong gikuha nimo na siya nga job. Kay of course, sa imo ra magihapon na mo balik kay kung wala kay pagbati, motivation ang imo lang gitan-aw mangwarta lang ka, di gid ka malipay. Apan ayaw kaguol, dili paulahay ang panahon nga mabago ang imong kinabuhi. Dili ta makondisyon sa ato ang ginhawa o sa atong kaugalingon mahitungod niya ng sitwasyon if dili nato isubmitar ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kang gugma wala magkinahanglan nga perpekto ta kun dili matuod tang nahigugma. Accept yourself of what you are or who you are because in the first place you have been chosen. Pinili ka na eh, di ba? Dapat po unta nga imo pod nga ipakita nga sa 5 years ninyo mosalig pod. No? Yes. Kinsa tong gabi tayo sa Ginoong Hesus? Ginoo sa Ginoo, di ba? Hari sa mga hari, nagpailob siya. Kung nahigugma man gyud siya, prangkahan niya nga, mura ang ako diri taw-taw lang. Ikinahanglan nga imo ginong palaparo ng imuhang pakighigalaay. Ang commitment nato alang sa kaminyo on lifetime na siya, biblically, ug maminyo ang usa ka tawo, ang iyang pakigunong sa iyang giminyoan, tibuok kinabuhi na. Sa lalaki pod, nga tinuod nga nahigugma niya ng mga bayhana, dili po niya iksapayan. Tungod kay wa man sa hilabot sa kagahapon niya ng maong babae. Dunay tulo ka approaches nga atong ma-share. Okay. Dunay gitawag tulo ka Fs. Primero ang F, you have to fight. Fight. Wow. Ikaduha is you have to flight. You have to flight. Okay. Oh, Ikatulo is you have to face. Magpatambag ka sa imuhang mga magulang sa imuha og ayaw kalimti ang pagampo. Ang atong mga butang bitaw sa atong kinabuhi nga ato ang gihuna-huna ang mga negatibo. We have to pray to the Lord nga mahimo ni siya nga positive. Kutob ra to ang inyong relasyon sa diha nga kamo pa ang managkauyab. Karon kay dili naman kamo, ayaw hinumdumi ang pinulungan sa giingon. Don't let your heart rule over your mind, but let your mind rule over your heart para nga dili ka maapektahan. Want to be forgiven? Do you want to go to heaven? Freedom from your sin, peace and joy within, only life for bleeding. Do you want to live forever in a place where sorrow comes no never? Come and go with me on the way to Calvary if you want to be forgiven. Heard the Spirit saying, there's a blessing up ahead. Walk this road and I will lead the way. He saw the earth reading, he didn't know what he had read. Philip Bible or the chariot, he knew this one to say, do you want to be forgiven? Do you want to go to heaven? Freedom from the sin, peace and joy within, only life of living. Do you want to live forever in a place where sorrow comes no never? Come and go with me all the way to Calvary if you want to be forgiven. This notion of your life may be
the mystery to you. How good a holy God reached down to me. My friend, I'm here to tell you that the Word of God is true. Eternal life is waiting if you just believe. Do you want to be forgiven? Do you want to go to heaven? Freedom from your sin, peace and joy within, only life completed. Do you want to live forever in a place where sorrow comes no never? Come and go with me on the way to Calvary if you want to be forgiven. Do you want to be? Do you want to be forgiven? Do you want to be? Do you want to be? Do you want to be? Do you want to be forgiven? Do you want to live forever in a place where sorrow comes no never? Come and go with me on the way to Calvary if you want to be forgiven. Come and go with me on the way to Calvary if you want to be forgiven. Do you want to be forgiven? Thank you, Shining Heralds. That was a delightful song rendition. Anyway, sa laing bahin mga kapaglawom, adunay part sa itong kinabuhi nga wala ta kabaloon sa angayang buhaton. Busa ipagi na lang yun nato sa pag-ampo. prayer. Ate Charm. Lagi da, atong nakuano sa Dear Panimbaya, daghan kayo tag mga problema, nga gihatagan og mga bits of advices. Yes. And mo go down na gyud gihapon dito sa pag-ampo. Bisag unsa pa man na imong ma-decide nga buhaton, no? Kanang tawhanon imong desisyon nga himuon para masulbad imong problema, tag solusyon, pero wala ginakawang gina siya kundi ka maampo. Yes, very good. And mga kahigalaan, tungod kay alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon, amo kamong gihangyo nga makig-uban ka namo sa atong 777 prayer, pinaagi sa usa ka song rendition, a prayer of song nga ihatag sa Sweet Heaven's Echo. We pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. All the while you hear each broken need, yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. All the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights
this life are your mercies in disguise. When friends betray us, when darkness seems to win, that pain reminds this heart, this is not our blessings come through angels. What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your name? What if my greatest disappointment or the aching of this life is a revealing of the greatest this world can satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest night, are your mercies in disguise? We pray for blessing, for peace, for family, protection while we sleep. We pray for blessing. Morning sa Panimbaya sa Kabuntagon. Binabati ko po ang programang Panimbaya sa Kabuntagon. Ang programang ito po ay napakalaking halaga para sa amin at lalo tigit sa mga kapatiran. Kani nga programa gipasiugdahan sa tuwang mga kabatanunan. Pinanguluhan usa niini ang amo nga elder sa church, si Brother Awing Indino o ang iyang mga kauban. Kani mulampos uban sa inyong mga pag-ampo o sa inyo usab mga pinilangga nga mga tigpaminawan. Salamat kayo sa inyong mga voluntaryo nga pagtabang sa Panimbaya ang kini namugna og padayon kamo sa inyong mga tinguha. And I am impressed that you are doing this, that you are airing the message of God throughout the world, and it reaches every heart and in every continent of the world. Happy anniversary po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Happy anniversary, Panimbaya sa Kabuntagon. Bisag sayo kayo ang inyong live telecast din sa Doha, Qatar. Ang uban, magmatag yun sayo. Kay aron makakita o aron madugangan ang ilang mga kaalam, ang mga tulunan nga inyong ginahatag, labi na sa atong mga pastors, labi na po sa atong mga tips gikan sa atong mga contributors sa maayong panglawas o sa espirituhanong mga butang. Ang atong mga maabtikon ng mga volunteers nga unta magmapinadayonon kamo sa mao nga programa kay kini dako kayo ang katabang alang sa ato nga mga televiewers sa atong mga kaigsunan ug mga kahigalaan. Happy first anniversary alang kanyong tanan. Ug malipayon kami nga nag-congratulate sa inyo. Ingon niya kami padayon sab sa pagsubaybay ani nindot kay ning inyong programa ug ako nagapanghinaot nga ang Ginoo magapanalangin kanyo. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Rulaine Camarillo. Yes, pagkanindot charm sa harana sa Kabuntagon o ang music ganina pagkanindot maminaw ka. Mo ni siyang favorite nga part. Pag maminaw ka mura kag arsahon sa hangin, bugnaw nga hangin sa Kabuntagon. Di ba da? Bugnaw ang good karon. Bugnaw, kay bugnaw, morning good ta. Labi na ang aircon kusog kayo. Okay. Mga kaigalaan, thank you kayo, no? I know nga, we know nga, dili mi mga expert ani nga butang, pero ang Ginoo naggamit gyud sa matag usa ka nato bisan kita ordinaryo lamang. And si Ma'am Layla Dimol, wala siya nakaani diri karon, but she is extending her thanks to all of you nga nagtan-og gyud sa Health Beats. I know nga daghan mo na-learn nga mga pagtulunan sa Health Beats, and makapa-remind po na nato nga kitang tanan sa kanunay magbantay sa atong maayo nga panglawas. And talking about pagbantay sa mga panglawas, Wing, kinahanglan gyapon nato ang music
Importante. Soothing to our soul para healthy ang atong panglawas. Always, always kay kinahanglan kay na siya kay para ma-relax ang atong lawas. Okay, para ma-relax ta diya sa itong mga Pinoy-anan, let's have Darex Blue. Mayong buntag panimbaya sa Kabuntagon, gikan kini sa Makabalan Church, og happy anniversary. Happy Sabbath and happy first anniversary to Panimbaya sa Kabuntagon. Ako mag-greet og happy first anniversary alang sa programa nga Panimbaya sa Kabuntagon. Usagid ka hinungdan nga nung nagasunod ko sa Panimbaya sa Kabuntagon, ilabi mag-on air na sila kay tungod sa ilang mga programa. Ang pinaka the best good nga part sa programa o ng Health Beats o Dare Panimbaya. It has a lot of encouraging parts that helps me to be more closer to God. Like the one that you are doing right now is one of the awesome project that would lighten the whole world with the glory of our King. We also have the opportunity to experience Sabbath every day. And we are so thankful po ng Panimbaya for bringing that into a holistic program for us to experience not only on the Sabbath but every day. And we are so blessed. And may God inspire you to do more wonders in using media. Ang Ginoo hatag kayo kaalam, dugang kaalam aron sa ingon magamit yung talento sa buluhaton. Panimbaya sa Kabuntagon, naikag yun may pagpamati, padayon sa inyong buhat. Happy anniversary sa Panimbaya sa Kabuntagon. We love Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Belsian Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Acenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Acenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Donasco family.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. We are back on Panimbaya sa Kabuntagan. And of course, dili kompleto ang Panimbaya sa Kabuntagan kung dili ni makapanimbaya. So, yes, taga na kami greetings diri. But before that, among giawhag ang tanang mga kabatan-unan sulod sa North Central Mindanao Conference ang atong summer camping. Karoon na siyang 29. March 29 to April 3. I guess Yes, excited kami tanan. Yes. 25. Ang muapil sa basic staff training, mag-prepare na mo tungod kay on March 25 mo depart na mo gikan sa NCMC padulong sa Dalwangan, Malay-Balay, Bukidnon. March 25, is that a Sunday? No, it's Wednesday. Oh, sila'y maguna, sila'y mag-prepare kumbaga sa campsite. So kung napay gusto pa mo apil, pwede pa, welcome pa. Gusto welcome ang tanan. 9 a.m. mo hawa dito sa Do they have NCMC to bring their own compound. tents? Yes. Yes, of course. It's a must. Dayon, nagyo sila kuan 60 pesos nga registration. That includes sa ila ang 1 week and 3 days nga meals. So I meant katong mo apil sa training? Libre ba ang food? Yes, of libre. course. Libre na sila. Pero na sila registration nga 60 pesos. Okay. Well, thank you kayo. 1 year na ang Panimbaya sa Kabuntagan. Yay! Wala yung tanagtuon. Exactly. One-year-old It's March 22. Pero 21 ta karon tungod kay tomorrow naatay pinakadako nga service nga atong i-render sa atong mga kaigsuunan dina sa barangay Kanituan. So mga taga Kanituan magkita-kita ta ugma diapon sa atong helping one another. This is in line with the celebration of first year's anniversary of Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, o ang atong mga kapaglaom nga gusto mo magpakuha sa mga dugo, adto mo dito kay nakinahanglan mi sa inyong tabang pinagi sa mga dugo. When we say pakapaglaom, isa ka to. Oo, isa ko pero mag-prepare tapos magkuyapan ta. Last time nakayapan Iset ang mind nga magpakuha dugo. Lagi dapat lang man gyud nga kana bitong napuday murabag heart to give. Yes. O kung wala man tay kwarta, Kanin lang dugo atong yata. life na natong i-share. Mas maipod matesta kayo. Okay, karon. Wag natin special guest. Well, thank you. Thankful you gayo ta kay wala man gud damha nga mabutag 1 year. Yes. Here's the wing atong special. Pero wala tayo candle nga wala nakalimot. Happy anniversary Panimbaya sa Kabuntagon. Ang dili mapalo kung yupon. O kamong gipasalamatan ang atong mga sponsors. Thank you sa sponsors sa cake. Sir Rex Gonzaga, Ma'am Jessica, Yes. Sir Jerry Homok, kauban siyang pamilya. O sa tanan nato ang mga sponsors, Ma'am Wahiman o Dr. Wahiman.
sa tanan o kinsa pa sa inyo hadiya. Okay, talking about food sa mga sponsors, Yes. aduna tayo sponsor nga mag-celebrate sa ilang birthday this week. Wow. Really? Okay. Wow. Si Mr. Ephraim Asenas Wow, and sir. Mr. or Mrs. ba, pero March 18 na ay usa ka birthday celebration diha sa ilang panimalay. Humana. And si Mr. Maglente, Humana, March March 26. 18. Belated ka na. Related. Happy birthday, Mr. Asenas. So kung pakantahan na to ni Lovely. 21. March 26. Si 26 Sir Kantahin Maglente. lang. Maglente. Go. Sige. Okay. Narapod, isa na ang cake. Og na pa isa ka birthday. Oh. Happy Sabbath and advance happy birthday kay Marmar. Every Sabbath siya gatanaw og panimaya kauban. Thank you, Marmar. Sa iyang daughter nga si MJ. Happy Sabbath. Here's sa your anak po ni birthday Awing. song. Anak ko Kanina niya, dala Wing. sa Sa pa isa ka birthday Utan ni nga celebrant. bata. Si Sister Josefina Kabiling of Tanaw yung Quiet Hour greetings. Church. God bless you all. Okay, advance happy birthday, Miko. Yes, upcoming si naman di Vico, ay. si Vince. Yes, I'm Papa. Manulong, Daddy. manulong mi sa inyo ha. Sunod. Sa 26. Yes. Invited ang 26. tanan. Sikreto na daw to, te. Bitaw. Okay, yung Ayaw, isa singasong ba? na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa'yo mag-cook direct. We also would like to thank our cook, Ate Yes, Ronor, mga Sem pop. Sem, and Ate Mercy. Thank you kayo Yes, sa see you pag-prepare. later sa atong pamahaw. O Okay. akong ipasalamatan usab ang atong mga kahigalaan sa Central Church, Pastor Jimenez, kauban sa Church Board sa pag-support sa atong panimbaya sa Kabuntagon. O sa tanan nato nga mga mo-support og ma-charm. Yes, ang atong Okay. Adventist Medical Center of Iligan City, ang atong, kinsa pa? NCMC, of course. Youth, Adventist Youth sa NCMC ako. Yes, Yes. and si Sir Rex and Ma'am Jessica for providing sa atong funds para sa atong medicine, On Sunday. para sa libreng tuli, libreng dental check-up and tooth extraction. O, kinsa pa gani? Atong Thrive, Cagayan de Oro. Thrive, thank you kaayo. Engineer Elpidio Barbas and Ma'am Amor, thank you for supporting us. Dr. Edwa Heman, Kagawad Mugot, and Mr. and Mrs. Tornado para sa atong eyeglass Yes. distribution and Lions eye Club. check-up sa Sanitario. Metro Lions Club of Cagayan de Oro City. Cagayan de Oro Central Church, headed by Pastor Jimenez, and Philippine National Police sa ila ang legal consultation nga free. O gingon man ang atong ASI. Thank you so O much. ang North Central Mindanao Conference, Pastor Katoliko, Sir Benji Mendez, o Pastor Tero, daghang salamat. Pastor Lagunday, thank you sa imong mga support. Ang mag-aluta ugma dito, tupi. Yes, para sa- Masay. Yes, massage sa Central Church. Massage. Linya ta dito sa Linya. pamasahe. Oh. Okay. But, Magkita-kita gyud ang tanan dito tungod kay muadto ang kinatibuk ang staff sa Hope Channel South Philippines. yes, dili lang sa panimbaya sa Kabuntagon but tanan ng mga programa. Okay, ihatag na to ang panahon sa atong mga greetings. Happy Panimaya. Sabbath to Iponan Church members in front of Villamar Subdivision from Ruben Palma and family, and panimbaya to my friends in Concentrics, namely Pauline Palero, UP Lumactod, Jessie Alvarez, Daisy Almohoro, Neil Coles, Liz Dumasig, John Daumilas, Gladys Magsakay, Maricar Agcopra, Kate Regalado, Eileen Hueva, Donald Rubiato, the rest of the RMA department, and Roku Peeps or the Purple Nation. I miss you all from Jana Pilisco. Okay, natangtay si Darrell tungod kay gusto siya mag-regards kang you. Okay, wala siya kay sir. Mga kaigalan, thank you kayo. And thank you po kayo kang Toto Enerio for preparing our set. Wala pa siya nahuman, pero hopefully next week mahuman na siya. To, thank you kayo. Padali na human? Wala pa, First time. 2 days. Hapit na. 2 days and 1 night. Grabe yung trabaho. Wala yung Maayo. Yes. Thank you, Gyud. Okay, Thank you, John, sir, for allowing us to have our new set. Yes. Kabre, oras Thank you, direct. Charm. Thank you, Charm, sa imo. Yes, Ate Charm. Daghang kayong salamat sa Tulo success. at luha ni siya. Tulo, luha, singot, Di mahayan. kagool, kalipay, tanan. Charm, thank you. Mag-sorry na po Yeah. sa among mga Oy, live kakulangon. yun. Yes. Pero Og labi na sa Salamat, labi na sa atong mga Sorry, kapaglaom. Yes, labi na sa atong mga kapaglaom, nausab ang among pormaron para ganahan na pud mo. Unya katong uban nga dili ganahan, dahil na mong tanaw para ganahan na pud mo namo. Sama na. Okay, Good morning thank and you. happy Sabbath sa tanan. Akong gipanimbaya ang akong mga kapariantihan diya sa San Isidro
Lala, Lanao del Norte, Selgas family, Apa family, Mahinay family, Pakit family, uban pa nga wala nanganli. Happy Sabbath kaninyong tanan from Titing Selgas in Cagayan de Oro City. Happy Sabbath, Panimbaya, and happy anniversary. Congratulations to Wawix Lapan and all the graduates of Golden Boulevard Academy Elementary School with a class name Aigiro Faino. I'm sure it's, I'm really sure kung na-pronounce ako. Anyway, from Mama Ronor, Papa Eddie, Ate Simsim, and Kiboy. Congratulations, Panimbaya sa Kamuntagon, for a job well done. Thank you nga magsugod mi. Ug usa ka malipayon nga mga faces nga amo makita inig mata sa Kamuntagon. Happy anniversary from Makabalan viewer. Thank you po kayo for support. Thank you. Happy Sabbath Panimbaya sa Kabuntagon. Happy anniversary Panimbaya. We would like to greet all viewers of PSK, especially my Lolo Bebe Monte Calvo, Uncle Wenny, Auntie Yoli, LL, Lola Deborah, and all my non-SDA friends, especially Christine, Jean, Balinas, and Balds, Ma'am Catherine Sinieres, Ma'am Jessica Katubig, Sir Brian Cahigal, and Rochi Deloy. Hi to Sir Daryl Ectin, Ibon si LL. Hello, Thank you and happy anniversary Panimbaya. Happy Sabbath diha kang Wagan family, Baang, Pastor Baang, natanaw siya gikan ni Maying, kauban kay Tuna, o kang Eldor Surya sa tanan diha sa Central Church. Daghan salamat. Labi na sa ato ang mga sponsors. Daghan kayong salamat o masugatan ko ninyo usahay charm mo. Ingon na sila nga, wala pa to ha, next na. So ako na yung mulikay, kay mahulaw na ko. Daghan kayong salamat sa inyong support sa atong Panimbaya sa Kapuntagon. Okay, thank you kayo and happy Sabbath to all SDA. Greet na ko ang taga-Indahag og fellowship karon sa Tagwanaw from Salugsugan family. Good morning and Panimbaya sa Kapuntagon. I just want to congratulate Aldrin D. Balaba for passing the BIR examination conducted last March 17, 2015. Congratulations, Aldrin. And happy Sabbath from Friends of Aldrin. Oy. I believe wala na tayong oras, no? Wala tayong oras. But before that, Dar, magpasalamat yes, ni Mr. and Mrs. Rex Gonzaga sa itong mga outfit daw. Thank you, Sir Rex. Thank you, Jessica. Thank you, kayo. Okay. Alright, so sirata para makakaon na tag-cake. Mga paglaom, dad ang kadasig, kalipay, ug pagkamaagop sa tibok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagayday sa iyang gasa, kanimo ug sa imong pamilya. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong dalangpanan sa ligan ug kanunay kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado dinhi lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mary P. Balaba, congratulations Mary P. Sa atong Balaba. mga staff, Delmar is the central. Ubing, congratulations Ubing. Para kong kinakusgan nga anak, Vincent. Apil ni sa Dilmar. Sir Tito Latusa, thank you. Sir Tito Latusa, thank you sa Dilmar. Ma'am Caudor, Ma'am Cecil Ascuna. O sa tanan nga taga Dilmar, sa mga inahan, amahan sa Dilmar. Choir, daghang salamat sa inyo mga support. Ipadala ninyo mga kabataan. Thank you, thank you.
107 islands to enjoy with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel Media Centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. Mabuhay Hope Channel! Mabuhay Hope Channel Philippines! The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired the Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all. Sapphire seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the pearl of great price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives.